Laot. Tayong. Dragon dito sa mga view sa buntayan ba kaning kapata sit kaning kapata mga sa mga malam sayan ba ay kami nga sa paya. Agamay na lang oras. Abot na sa ating tuyo. Pusa na eh. Sarailan. Araw na ng piyo. Wala. Kapan niya? Lapit na kami. Pusay. Tayong tuyo. Tubo na to. Ari profi ini. Ito. Tayo pa nagsanuhan eh. Aro. Arnaw, hindi ka lapit mo. Lapit na. Hindi na dun. Oh, air na kami guys sa amon panahon sa among ruta. Rumbok for today. Mao ni siyang piyo. Wow ni kadupa, wow. Mga wow ka daw pa. Sino kay priyo? Ano yung tawag nga piyo? Ready na sila. Iki saong kaya ko dito mag. Ready na pag antipara.